Ginaaghat ang Tacloban City Cooperatives Development and Livelihood Assistance Office ang mga mulupyohan syudad hiton Tacloban nga bumulig hagin hahatag nga skills sa training han maong opisina para ha mga indibidwal nga waray trabaho ug kukurian haira panginabuhi. Ang mao nga mga programa ay nagtikang didahan tuig 2008 nga may panuyuan nga tagan higayon ang mga indibidwal nga mahibaruan o ma-enhance ang mga tatago nga mga skills agud mahigamitan para magkaada kalugaringon income nga magagamit tagsa-tagsa nga financial needs. Sumalakan Cooperative Development and Livelihood Assistance Coordinator Ruena Mate, pinaagihan mao nga programa damo nga mga indibidwal ang natagan higayon agud trabaho ug makagtindog hinakalugaringon nga negosyo. Ana pwede makuha nga skills han mga indibidwal ha mao nga programa ana baking, hot meals, food preserve ngan iba pa ha food processing services, an hair cutting and hair grooming, cosmetology, manicure and pedicure, ha personal care and beautification, an proper nga pagmasahin lawas, dressmaking, skirting ngan bartending para food beverage ngan iba pa. Okay, so ang atong proseso, una, you can visit the club office para you want to join, palista ka para kita maka-schedule for you, iibutan ka ng grupo. Through your barangays, you can ask for the assistance or the help of your barangay officials kay paninda mo ka muna sa nga barangay. So, in behalf of all of you, ang iyong kapitan, ang iyong Committed Livelihood or ang iyong SK, tiraan masurat na din kan mayor requesting for particular training, then the mayor's office endorses us to that club. Then from there we take it. Kami na ang bahala mag-contact kayo. Or pwede liwat mga schools, tuwid tira mga principals, na-request tira, or mga organizations. May mga organizations na nag-co-sponsor. I remember one time na ang Rotary Club of Candayan, naging partner namin dyan ng mga cosmetology to mothers. So, okay, gihap kita ito. Basta, importante, interesado, ma-promise to finish, and nakadistag half day man lang po ini. Then, and of course, magagamitin mo ang imo skills to enhance ang imo kalugaringon nga magamit mo na may edad ka na pakabuhi or makasulog kay trabaho because of this. Iginparayaw gihapon ni Mate ang piraha mga graduates na nasabi nga programa in mga successful business owners na yana ug aniba naman in aadto nagtratrabaho abroad dara-dara ira maginhibaruan ha mao nga programa. Tikang din Bombo Radio Tacloban in Bombo Ninya magpili ang this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, basta radio. Bumbo